Nya guys, dool na mi kaadyo. Doon na mi diris tumoy-tumoy. Mag-harvest mi og pichay. Nabot na mi guys, na mi diris ilahang lagkaw. Piso na lang puy pliti paingon sa langit ara gadyong habugan ning buntura. Hinog na gyud ang mga humay oh. Di na gyud kapungan ting-ani na gyud ang uban diri. Gianin na. Tora dito to among atong among adtuon mag harvest og pichay. Ang ilang anay harvest. Kuan ni siya kanang kamatis. Grabe idea ning kuan ani kaning nagtanom kay nay kamatis inja na pagadi pichay ilaw. Na dako-dako ra ba pod. Oh. Dako kayo ilahang pichayan ari. Ito pa dyan sa ibabaw to na to ang tag-iya nag-harvest pichay. Dako-dako man din sila o garden diani. Oh. Oh, syaro kag di ka mo kwartahan aning idiyahan na pitsay, na sili, na kamati. Napagajay humay kung kutasan day humay. Jadi pa jay ala kagwapas mga pitsay oh. Unsa man ni day sa karipod pang ibton? Apil man eh. Ala. Man yung magibunga yan. Amana ako. Sus. Purya-puyag. Oh. Nangitom-itom jud mo unta niya mo ang tabangag tanom nga wa mi kada jug tabang ha. Mamog nagtanom pa dayon tapod ta di naka-harvest na taron. Hayahay ramaning na hasindira na. Duko-duko raman na. Ingani na siya mag-harvest isud da siya aning kanang dako kaadong bukag. Munay tagiya ha. Tag 500 raman kunoy per day ani. Pero di ra ni abtag per day. Sang adlaw. Dagdali ra di mahuman. Mo na tag-iya ha. Buutan maning tag-iya baw, sweldo ba ni? Mo na harvester for today. Ani commerce dyan. Unya ra pag-vlog. Basta kugihan aw. Mo gini resultas kugihan daghag anihon. Sige kaya napila daw. Makagihan dud. Nagtanong pa nakaani na dito ron. Kusay kamanan. Uy just ko pastilan kay wa man kita nang heart nang hanon. Ani dili pa dingani? Ana usaha kana sa. Tudok dili kay. Ano ta sunod? Asa? Pichay. Oo. Nang tang una. Nalang guna sa 20 kinsi ang kan 20 kinsi ko. Hala na apil magamay. Oh, pasok ko. Kumaw ni. Wala. Kuno sa matususan pag na kasi sa motor ni dala dali dala. Tawa mo ni. Baro ko yung kasakay. O si, di dai tuli dai. Wala na mi dali dito daw. Wala na mi dito. Ning simpan ko kuno simpan. Ayog barog-barog diha, wa manggali mini barog. Sana sila. Wow, galibog ko ani kay kanan aw dagko man tanan. Galibog ko kay dagko tanan. Di kanang naidako nya nay kamay kuwaon jud nang usa. Kay aron mo tubo na nang usa. Kinagana ang katapad mong god. Tujo ni kay.
Elegancy. Sus ganahan jud ko mag-garden. Problema ra gid nako wa man niya mo iba katamnan. Anas ka, atong gitamnan nito pwede man mag-garden magmakuha ng humay. Ay oo, pero tamis ako. Ana ila ka kuno kanang na ila ka lito. Grabe sila gid si ana. Oh, ini gumag-ani ha. Ano na ang pero hindi. Diyan, nanasad mi sa another row guys. Nahuman na didtong dapita. Wala mo gitangtang tanan kay naa pa man gid si Jay, mga bata pa bitaw. So padaggoon pa daw nila. So guys, nahuman na jud mig harvest. O di ba nangati kangkang na gyud ang mga pichay din ha. Amo na sad na siyang palawson o gamay para nga na siya malaslaos na siya para masud dito sa bukag. Mo na among manager ari sige ra kid sit na minaw rag kuan. Mo ni humay na mo dire. Harveston bugas na. Nindot ra ba kayog uhay Oo. Basta mula nun, nindot yung mga uhay. Lagi. May pitsay dire oh. Ang tag-iya, guwapa. Ang tag-iyas, pitsay, guwapo. Ang mo palit og pitsay, mag-log in lang mo sa www.com. Asa man adto nga .com? Kay pangitaara to nito, mulagbas na ng pitsay. Narag nagsigigyaw-yaw na Wa magay sa kay dungog sa iyong gipangistorya kay nag-headset man. Amo na puning hakoton among isud adtong bukag. Ay nga na siya diri guys, ipahiluna na namo siya butang para di mga bali. Aron di mga bali. O mo na tag-iya ha. Guwapo. Si GR. Silingan na namo guys, dilim na siya tahik, manghatag man na siya na yang reject. Manghatag magbasa guys, basa mutabang. Bisag wa mo tabang manghatag na siya reject ay. Yang inahan. Kare mo ni tag-eja. Mo ni branch manager. Si Miss Charis Pingping ko. Kanang harvester ni nila. Mo ni tag-ejas juta. Pasila. Huy ayo ibabag ingana na siya. Mo ni tag-ejas juta. Huy tiaw ba? Oh. Guwapang pitsay, guwapang gabit-bit. Tambok pod. Oo. Di mo magmahay, mo palit mo are. Merci, kaubaw nun ko. Uy, klaro nang hagi pa video eh.